Perting laayar panahona ba hasta ng mingawa. Asa na ka kumang barkada nang eskwela naman siguro sila. Sila nanay, asa pagka si ulid kumanabot. Perting ng laya. Sa may trip na mo lawa bay. Wala gyud. Kurat-kurat mangkalit asa magikan. Yo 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 yo, namo diha. Laay kay rong panahon na oy. Ano man? Piti mingawa ka bantay ka oh, kita ra duha na adare kung wa ka naabot ako ra isa. Ay, gusto ko malingaw ka. Ano ko'y grilyo. Nagrilyo ka dili? Hindi na ko manigarilyo oy. Oh, daghan kuno. Ay, Green Mills, paborito ng bayan bay. Hindi na ko manigarilyo. Ay, nundang na di ka day? Undang no. Abi nung nagrilyo ka ba? Pero lain pa ato di ba? Ano ka? Pero lain pa ato ba? Unsa man? Basta mang iganga ron lid. Ay, giigang ka. Oh, paypay anti ka. Di na makapasabot. Unsa man day? Lami karon magpa landong ta niya. Magpalandong? Inom og tubig ba nga kanang tamis ng mga Magpalandong. Oh, dito takuan oh, landong ka dito. Sa Asa? kuwayanan ni Uncle Perto. Landong pero dagko pag yung banakon dito. Magpanakon. Unsa man day ang pasabot nimo nga mabugnaw unsa man? Kanang mga unta oh, manginom unsa man? Lami karon lid. Kabalo ka mag nature trip ta. Nature trip. Nature. Ay, sa kuan sa botanical. Sulo dito. Di ka na kang baktas dito. Ilaliman ka atong Subida ba? Hagdanan Subida, dito, oh. ang hagdanan dito, kapoy kayo. Pero bugnaw kay area. Ang gapo karon lid, mamutong. Mamutong. Sakto bitaw no? Mamutong bitaw no? Nya blame kay butong tamis kay sabaw. Nako kaila, gusto ko mamutong. Gusto ko mutong ay kisa kaila nimo. Nako kaila. Di ba di ba kata paula na? Di ba mananghid? Ako na bahala. Ma sila anda dito. Lagi di, may sabit ni. Di ta maunsa ni. Bantay ka. Na. Pwede kay look out ka. Look out kasi ubos ako na bahala kuha. Pwede ra pod. Nakay kanda kanang madalan to pasundang. Sundang. Nakay sundang na. Iyo lingkuri. Bigot ka masama ta na diha ra ninyo gibutang. Kabalo kay sila kata gani. Sino kata ka na? Si Kuya Doy. Kuya Doy. Kuya Doy ba? Magic Boy. Ah, di ko kata ka na. Oo. Gitaya man lagi. Balot ka na. Abol guro na. Ato rin testingan. Sige. Dito ni may bawag hait pa ni Ta dito ah, dito. Tara tara tara. tara. Pre, pastilan perting lapuka. Ay na si reklamo. Ta ka na. Si Sarah man nakabuok lid. Isara pero makatilaw ka na. Parteng tamisa na kabalo ka sa abono ana. Sa man day? Ihi sa tiguang. Pero asa may mas lami ana, siliksilor ka na. Aw mas lami-lami ito si Lexilor gyud. Nindot ka lawas pero unong naabot ta diha? Ang lubi ba? Parteng tamisa na diha ko nagakuha. Usa ko may gipaabot to. Tilawan na to na. Tilawan. Ako ra diri diri ka magkuan ra ka ikaw look out. Kay ako'y musa ka. Sige sige sige. Diri ra ka paabot. Kay diri ra mo na tubukon. Sige dali. Diri ra ka paabot ha. Hala. Tamis bidyo ka anak. Agay! Mapriso ka! Kini. Ora gikuha na. Dali dali dali. Hala, nanabot ng kawatan sa lobby. Bata, nagyagi na po do. Bataan ni. Daya sa gulito. Kawatan si mo. Dali mag-abri ani dito sa itong ambayanan. Tara, tara, abrihan ta. Para way makita. Oh, dali dali pre, dali pre. Dili to bukon pre. Dili to, anong bahin mo? Bahin to. Mingawa. Naigo ka na sa tuwa pre nga perti minang gamaya. Na lang na gamay pero tamis ka nagsabaw ba? Okay, boko. Ako ra. Sige. Ako buwak be. Ako buwak ka ni. Ay isa isa. Ay man. Krusi sa guro kay para mahabahin og tarong di man kita tiyan. Krusan sa krusan sa ato. Ay, Ha may unahon abre kini o kini dapit. kana dira. Ah dire. Ye. Nagana man nag tubig ani. Sa man ang lubihan eh. Unsa man nang butungan nga. Isa ka planggana man tubig. Ngayon, tingala ko, bago na na ron. Agay! Lubihan eh. Gana dig tubig oy gamay man ta kayo oh. Naligo ta oy. Pastilan ni bata oy. Eh, Nah, wa jud kabalo do, ninanaghan na din yan sa boron. Luang man imong butong nga. Uli sa kay maligo sa ko. Tara. Wala ta. Taa. Yati ka butong nga ka. Ikaw na bagsulod nimo. Pak.